Dres, daw pa nanta. Kapanan niyo ba, Bak, nakaraman ka kasto yan? Raman naman nagsamit. Oo. Kanya toy, asparagus. Wen, kas lakas jay. Raman nama, baka nung naraman na mata, makayatan na kon. Sigurado ka nga nasamit atoy. Oo. Madilang makitam. Apa yan alam manong? Basta, stipot ka lang dita. Apa yung masid si data? Hindi ka, ma'am. Magtagari ka tangiwa mo. Tata, galak ko, Masidsida to, pwede ka pa yung nakasida-kasida, ha? Nya to'y kayo, masidsida. Labong tupay, masida, ito yung dagit din. Mabuibuya ka to, hindi ko, Korea. Yukotam. Tapos launa sa to, Unas. Isang itato yung manong? Una, basta yun nalambuyot ka na. Digit mo tato yung doktanan. Medyo natanggan pa ito yung banda na eh. Ato, kasi na eh. Gusto marunaw. Din nato yung manong. Medyo nalambuyot natin yun. Digat mo't luktanan. Tapos ito, ito mukbangan da. Miyamaw. Tama na mga red manong. Hindi di pa nalukugisan na eh. Marama na mato, yung baka malipatan talagan mo. Paysa? Matangkod na ito, ito yung dua. Digat mo tato yan. Tapos launa sa ito. Sige man manong, naman naman. Nilasa na manong. Medyo napaiton. May bumakot kami nun eh. Anak man. Gusti sa bamanong nagpait. Napait gaya. Matoy na may ring tato, yung nasam 8. Lason sa atoy. Napait. Maday. Lason nga, arabong masinsida ato yung tulakit din. Pagkunak ko sa mit manong. Lawag tanto jilaga. Sa bamon? Nga, talawag sa kata. Pinamay amon, api mo. Kasanay, alam natin alam muyot na. Pati tinamay nga ikaw jilaga. Ganam, kitakpay. Esperato yun manong, madinasamit. Ay na, sumambit ata no malutaw. Nyakit din, makapapait. Reklamo kang may magatang ta si daw na yung tanagina ti gulay. Hindi ka nga makaitan ti Hindi kwartam. tagalat di mula ti kwan, kabalay syon. So ngay bagbagam kabalay chon madingasyon. Mabulbulol ka pa, bakitangkan sag. Tama. Datama mo. Pigpig sa tama mamanong. Tangiwa mo, sao ka nga sao. Pati kayo, ipakan mo kinyamen. Ay na, hindi mga kayo ata rabong. Ata tito ko tawagin nga hybrid nga rabong. Pa. Sumaron ka tao. Pait. Ato na medyo nalamuyot pa tao. Mabalin pa tao. Manong datanibak na ang sogan na eh. Makaansig ka mo, kasi ka nga ampop. Guro magaling mo. Nanay, mabalin natam. Kitakpay. Dres, daw pa nanta. Kapanan niyo ba, Bak, nakaraman ka kasto yan? Raman naman nagsamit. Oo. Kanya toy, asparagus. Wen, kas lakas jay. Raman nama, baka nung naraman na mata, makayatan na kon. Sigurado ka nga nasamit atoy. Oo. Madilang makitam. Nagpait-bait. O, kasi sa banat to yan.
Ay, madipay gayam na luto ata, so nga napait. Hoy, hindi pa naluto ata, so napait. Oh, tama na naglamuyot. Nangorti luto na nga toy. Nilaga, lauk mo. Kin od isurom tumutot asipay marabuyok. Awan eh. Pasalamat kayo tawan. Nya lat maalala yung masida. Damdama, agagati lagi ta sub-subyo. Ni Manong abak na pa'y kalding. Gadulagin ka mo muna yan. Oh, yawit mo natin eh. Tayo, isat po tatamdaman di lagang nga baka. Kapay pa palantamay. Ita di bypass. Nalamis ti pa namin tata. Na mas mga timamid jay. Sana all. Pasyak bak mo di nakawisan. Kan, muna kan. May sam. Urayan na kami tulat ta jayay. Kadino nga rin na bypass ti apanak. Nagado na bypass. Kinuha natin matulong na ito sa kami swadya. Ngayon, napiado kortamo nga gawis-hawis ka. Kaya da, adyo naglakwak ti kalakal. Nakata ko mapang mamay, iyakan siyam lang na yun. Alak kan siya. Kita talaga nga mapanji alak. Rupa ka talaga arak baak. May met-met nga grup-rupa arakin Kaysa may tatarupam. Grup-rupa big head. Adyo daktil ngiwat ng alamays. Tatalong nagkita kasta ka pa'y. Bumlad ko matay itlog mo. Tukis sa ba ng ubingan. Ata, kinagunggunam. Hindi ka nagbalan yung kapsat ko ya. Narami daw mga inapoy tapat ilog mo. Makasao ka mo. Kisa ka kumangay. Nakasitmit lahat itlog mo. Namay-maya lang naksitoy, nga sa bumblad. Kapan jayon, jak sumurot. Ang paggatang ko. Kiilibre ka nga road. Sungurod nga awising ka. Sana all. Mutatay mo pa kumain baga. Yung mga tako madyo pasay. Tan, utakam. Dati pagalis to libre.